Dilan nga. Lami man kayo manggaron ba? Nag-cravings ko ba? Lami ikaon do. Mura po kag na tanong. Sus, katagag punuan diha. Di kasagdan ra mga nasa uban. Sagdan lagi mo pud ikay nagtanom ana. Dili lagi ako nagtanom pero sayang kayo ba mga lata ra sa punuan. Di pasalig man kaya kag saka. Kadali ra na sako ng mangga daghang iksanga. Tara sunod lang sa kuha ako rikat-kat lagi. Dito ta. Lago tutong ako an ba? Lago tutong nga mangga kay daghan kay tug bunga. Asa nang manggaya ay kaya din nimog saka. Ay, kaya kaya na ako ni kamubo ra ni basta kay makakaon lang ta lami ikaw og mangga ba. Di lang ka paabot ha. Ako isa ka. Di lang ka tanaw-tanaw kasi abta ta tag-iya ba. Oh shit! Oh shit! Baik datang ay. Sabi ko agi. Dinay dira ya bisig mataga ka. Ay nasigsaba. Di kay basi dunggan tas tag-iya ba. Basin lan ba? Igit try di mahilot sa imuha. Di pwede mahilot. Basi ikaw ang pasakon diri ng buhanga ka. Sige ya padayon lang dira ya. Garap kung bata ka betul tanaw ra dag kuan labay tag-iya. Dili. Oh kana ya kay dagko. Pastilan bata. Pagilom ba kay basi badunggan tas tag-iya. Suri dagko man kayo. Dagko si mong dagko ay. Awa na dabi kay basig. Asay dagko ani. Ala ya duwa ka buhok nalahi. Asa man dapit? Nasa ubos nimo. Nasa ubos? Asa man dapit? Basta mo short ba duwa ka buhok nagbitay-bitay. Tara, dilan basig. Bayo ti karon. Ha, dakuan mag-itlog yay. Kut gud bata ari gara-gara pa man sa tuwa ka bulong naglisod ta diri ah. Di sakon ti ka diron. Pero tanaw dia basig. Ha tag-iya. Lagi ako'y bahala. Iskot na haram na si pari ulid dayo. Pre! Nako isulti si mo ba? Unsa man nga tuyo nimo? Basta ali sagod. Tira ba kay nako isulti nimo? Unsa gani na ano istorya na lang. Naog sa gaino nindot pa man dito mag istorya sa ubos para magkaruhay dito mo sakit-sakit. Kut bataan eh. Sige ulat ako dira. Unsa man? Kuhay kog manggabi, apili ko ba? Mga bataan eh, gago-gago, kumatag panaog. Ug ni istorya lang di kadaan nga napo ko sa babaw. Alangan, mas tindot mo kung istorya diri sa ubos god. Sa pagkaoy, kay klaro eh. Sakit ta masakpan sa tagiya. Hago kayo ba? Gikan ako sa babaw, ni istorya lang kadaan, pinagkuha ng tako. Saka nagbalik ko kay pa apil lagi og manggabi. Pagbalik, buang nimo, bala ka diroy. Ikaw daw sa kada. Kapoy kay sa balik. Koko ng bataan nga. Gusto ro kay tam kog mangga magpa-apil ra to.